Kini ang aktual nga video sa pag-rescue sa CCDRRMO sa magtiayong liberatog Elisabatin kisa nadatugan sa retaining wall nga naghugno kagabi atol sa pagbunok sa kusog nga uwan dito sa Sitio Calma, Barangay Tisa, ning syudad sa Sugbo. Milanat pag-unom ka oras dihang nakuha ang lawas ni Elisa, apan pag-abot sa hospital, gideklara kining dead on arrival. Ang Office of the Building Official kon Obo, dili mihimo silang investigasyon di inasuta katungod sa pagbunok sa kusog nga uwan, hinungdan nga mikolaps ang paril. Ilang gipangayuan ng Urban Deca Homes Tisa Phase 2 Incident Report, settlement sa mga naapektuhang residente o ikatulo ang pagsumitir og mga plano aron dili na kini masubli pa. Gi-inspeksyon nato ganinang buntag. SOP ang ato adayon nga action ana is magsentag violations to the Urban Deca Homes Phase 2 Tisa, no? So receive by their personnel and advise them to submit one incident report. Second is the settlement affected the residents, and 3 submit mitigation plans and methodology towards the collapse riprap, and also if need ang permit, kuha sila og permit diri sa office. Kiyatiman na sub sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS ang panginahanglanon sa nahabiling pamilya. Gimando ni Mayor Raymond Alvin Garcia, dili pasagdan ang pamilyang batin. So ato na sang giawhag no ang Office of the Building Official to do their investigation. But in the meantime, our DSWS has already taken action, and as well as our disaster office has already taken action. We have already provided food, and we will provide for whatever expenses that are necessary, including medical and burial, if na. Matod ni Architect Catalan, nga inisyuhan kini sa ilang buhatan og riprap permit niadto pang tuig 2017. Iyang pahinumdom sa mga magtukod og riprap, fence o building nga ikonsidera kanunay ang kalig-on niini panahon sa kalamidad. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.